Ngayon nung ngawat na anak, no? Ginamay ng iyan ang ama o marunong inamay munangan. Naman yung anong amaw nito ang marunong anong ingawat nito. Langaw? Lili lang marunong ang amaw. Ay, lamaw. Bakit Lili, na? lili. Ano marunong ang amaw nito ingawat na? Alam mo nga ni mo ini mga nungong. Ang untong bungi ato. Hindi ko tanong ang gusto niya. Bungi ta kadungog. Balikan ko ning barko diri be. Ano siguro tong barko diri Wala naman siguro si Alas Mungi. Nahadlok na to gahapon. Gigukod ko man tong Armalite. Ang gigukod eh. Adto ko West Philippines Sea. Mudiritso na yung kong siya nada. Aw diritso eh. Kung naaragid ang barko di ay no. Malagi makapugong sa atong antok siya nada o West Philippines Sea. Ginamamat ko sa mga taga-China dito. Anaga diri ay ko. Ato nagig ko. Naging na mapagkesa kong mga plano ron. Agili eh. Agoy. Duhara ba ni kabuok barat ko diri no? Asa na gani ko dapat ang siya. Asa na pag-inawag niya akong barat ko. Nay naog. Ay. Gamay man yung suba dali ba? Nag-unsa ka drakon. Wadto ko West Philippines Sea niya. Madiritso ko siya dalang aman. Makuyog ka. Uy, boy, olbe. Uyo ko. Naman, tangmado kay ko diri yo. Ang muslin ko mga Chinese dito. Ang ka nag-aral. Aw sige dali diri kuyog ta. Labog kay do akabok ning barko diri tag-isa ta, tag-isa no. Ngayon lang ay laman ngayon na ano eh. Hapon. Hamay man na ngawan na ungama o malut no. Ha? Uga. Ang amaw. Ay, ang maluno. Ang maluno rin no, ang awan ano maluno. Unsa babuto? May Dili pasok. ang maluno. Ang maluno. Ang maluno ma. Namungan mo eh. Lapo mo na. Samtay. Aha! Ano po si Alias Mungi? Mapatay na pagkaan ni ron. Yung malingan yun, hindi mo ako maluno ma. Dagan mo. Napakilain ko sildiha mo eh. Naman uy. Huwag madabi. Ang may napalit yung madawan na oy. Jesus, apa yung bola bra? Ano mo maigusa? Sila ni ipot ka ba itong kalaban?